Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manawsad kanimo. So kamong naasloyo, ari mo nga rin sa atubangan. Ayaw butang bakante nga lugar ang inyong atubangan aron nindot sa tatanaon niya magpakita po ta nga interested tang makigsuod sa Ginoo nga niya sa altar. Salamat. Basta mo diyang duha. Ari mo nga rin magpasalamat ta karong buntaga na nakuyog nato ang bisita natong pari nga kanhi inyo sang kauban dinhi nga nag-umol sa pagtuo si Father Ligio Felizarta, ang akong classmate sa una sa college pa may sa seminaryo. Itong hatagag masipang pakpak si Father Ligio. Salamat. Padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, pagsinabtanay sa atong mga leaders, sa gobyerno o sa simbahan, alang sa kalambuan sa tanan, ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa ato mga proyekto, labi na gyud ang sigig palit sa ato mga slots karon alang sa Thanksgiving Mass ni Venerable Chupilo Kamumot nga hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang ikinahanglan sa ilang kinabuhi karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaluy ang imong katawhan ug dugangi dinhi kanamo ang imong mga hatag sa pagtuo, paglaom ug paghigugma ug himua kami nga mga magmakanunayon diha sa pag-alagad kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gisugo ako sa Ginoo sa pag-adto sa Jerusalem, aron pagsangyaw sa iyang mensahe sa tanang ulupyo sa maong syudad. Wala ako malimot sa imong kabuutan, sa batanon pa ikaw, o sa lunsay nga gugma mo kanako sa bag-o pagitang minyo. Miunong ka kanako bisan sa kamingawan, o bisan sa dapit nga walay tanong. Ako ikaw, o Israel, ikaw ang labing maayo sa akong anihon. Gikastigo ko ang tanan nga nagsakit kanimo, o gipadad-an ko sila kasama. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti niini. Gidala ko sila ngadto sa tabunok nga yuta, aron magpahimulos sila sa abot sa umani ini, o guban pang maayong mga butang. Apan gihugaw-hugawan nila ang yuta nga gihatag ko kanila. Ang kaparian wala na magtagad kun hain ang Ginoo. Ang mga batid sa balaod wala gani makaila kanako. Misupil kanako ang mga kadakuan, ang mga propeta nagsulti sa ngalan ni Baal ug nagsimba sa walay pulos nga mga Diyos-Diyos. Busa ako ang Ginoo
nagpakurog sa langit aron malisang o mahibulong ang katawhan. Duha ka matang sa sala ang nahimo sa akong katawhan. Mibiya sila kanako ang tinubdan sa bugnaong tubig ug nagkaw tinuon silag atabay nga dali rang hubas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, Ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, Ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. O Ginoo, ang imong kaluoy nagaabot sa kalangitan. Ang imong kamatinud-anon ngadto sa kapanganuran. Ang imong katarong sama sa kabukiran sa Dios. Ang imong mga hukom ingon sa gamhanang kahiladman. O Ginoo, Ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Pagkabililhon sa imong kaluoy, O Dios, ang mga anak sa mga tawo nagadangop sa landong sa imong mga pako. Napuno sila sa unang mga gasa sa imong balay. Gikan sa imong makalipay nga mga sapa, imo silang gitagaan og tubig aron imnon. O Ginoo, Ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kay diha kanimo anaa ang tinubdan sa kinabuhi. Ug diha sa imong kahayag nagakita kami kahayag. Padayon na ang imong kaluoy alang sa imong mga kahigalaan. Ang imong makatarunganon nga panalipod sa tawo nga matarong o kasing-kasing. O Ginoo, Ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Miyaon ikaw, O Ginoo.
Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus ug nangutana kaniya, nganong maggamit ka magsambingay inigsulti mo kanila? Si Hesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tao nga walay nahot, kuhaan pagayod, bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga naggamit ako og mga sambingay kung magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita, og namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaías, bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makabati makasabot, bisag unsaon ninyo pagtan-aw dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo, gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot nga makakita o dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila og mobalik kanako og sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata og makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayod unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan ko nung mga tao nga nagsigig tan-aw pero dili makakita, gasigi og paminaw apan dili makadungog. Nabilong ba mo aning mga tawhana o wala? Ni pangutan ay mong tupad ina kakita ka sa pari. Ina. ang dapit sa imong wa ing na kakita kas pari niya, ang dapit sa to ing na naminaw kas pari. Na panahon ni Hesus nahitabo na daghang mga tao siging kuyog niya, linibogan ito kani jotay ra man ni mo na minus o tag kolekta ni kadto daghan kayo tag 3,000 5,000 ka tao, perting daghan ang tao magsigsunod niya. Pero matod pa ni Hesus, kamura gyud ang pipila ba katong 12 o pipila ka makauban, kamuray nakakita, kamuray nakadungog kana sila. So gasigig tan-aw pero wa kakita, sigig paminaw pero wa kadungog. Ambot pila na nakadungog nga mamalit gyud mog slat. No, jotay kay nakadungog ana. Pero dako-dako naman sa taghalin, niabot naman og 4,049 slots atong halin. Pakpa. At least nanay nakadungog. Tanawaw niya. Inigabot na sa panahon nga mag-Thanksgiving na ta ni Venerable Chupilo Kamomot karong July 27. Makakita sad mo og daghang mga nindot nga makita bunga sa atong pagtuo. Kana bang mga decorations mo atong gustong tan-aon? Kini bang ato mga mahalon nga stained glass mo atong tan-aon? Dili. Wala ni kapuslanan kung anhira masabod ang atong mata. Ang kanibang wali ni Father Siano or ni Father Ligio mo atong paminaon, ayaw. Way kapuslanan o kana ray inyong mabati anha ra kutob ni Father Siano ang inyong pagpamati. Nya dili nas Father Siano mo'y magwali, way lami. Or og si Father Siano mo'y muwali,
way lami. Ana, kutob ra niya diha. Ang gusto sa Ginoo nga makaabot kita niadtong gipangandoy sa mga buotang mga propeta nga ila untang makita pero wa sila kakita, nga ila untang madungog apan wa sila kadungog. Unsa man eh? Kato kunong matud pa ni Kristo bagi pangandoy sa mga propeta. Nangamatay na lang sila. Hasta pagani kuno si Abraham, si Isaac o si Jacob nangandoy niini pero nangamatay na lang sila. Wa gid sila ka kita. Wa sad sila kadungog. Unsa man eh? Tanaw nga diba? Tutok lang muna ako. Sige, i-check lang yan ang inyong answer. Ang wa gid nila makita, wa nila madungog, mao si Jesus nga nahimong tao. Si Jesus nga nahimong tao, wa gid sila kakita. Ang Ginoo nga nahimong tao, wa gid sila kakita dinhis kalibutan. Kay inigbalik, to namoron sila sa langit, kani mga buotang mga propeta. Sila si Isaías, Jeremias, Elijah, Elisha, o kinsa pa na diha. Tuan naman na sila sa langit, si Abraham, si Isaac, si Jacob. Pero di man to ang Jesus nga natao. Ang Jesus naman to nga gikas kalibutan nga tuwa didto. Katog yung diri pa. Tao pa ba? Niya ka mo, nakakita mo ni Jesus nga nahimong tao. Kinsay nakakita, taas ang kamot. Naiduha, tulo. Kamu ding uban. Wa mo kita. Sige, mangganitag hungit dinhi, lawas ni Kristo. Amen. Mo na, gasige mog tan-aw pero wa ka kita. Ang mao managod, nakasuway day sila anak si Abraham, nakasuway day sila anak si Jacob. Wa. Kita ra gyud. Mo na bulahan kay ta, pero daghan lang gyapon ang wa ka kita. Magiuban ini kalawat mo ana lang usahay kanira iana ba o ana dayon nindot kay nang dawato na to ang Ginoo nga nahibaw tang Ginoo na niya inigsud nga rin nato kahibaw ta nga nidawat ta niya labaw na iyang gisulti o ana niya mao na siya ang problema karon. So daghang paagi nga ang Ginoo nagpakita nato. Diri sa unang pagbasa, ningon ang Ginoo sa ilang panahon sa una ba? Dili ba ako may nakigsuod ninyo? No, ngiyagan ang gigamit nga term, nakigminyo ko ninyo. Nya nindot kay tag relasyon katong bag-o patang minyo. Di ba kanang kamuro mga minyo, nindot pa mo relasyon? Ha? Kamu bang mga banag asawa ba? Nindot pa? O nagbuwag na? Pero katong bag-o pa yun, bag-o pa mong uyab, bag-o pa mong minyo, nindot kayo, siging kuyog-kuyog, holding hands yun, inagbayay yun, no? Pero karon sus, mura nag-iring og iro Dili ang baho ha? Pero ang batasan ba? Usahay sad ang baho, mura na sa giiring og iro kay ang gidog ang iring naman, ang gisigihagakos-gakos ang iro naman, tilap-tilap ang iro dire pero wa na jud katilap ang bana. O na jud katilap ang asawa. Ngano man away naman. Di ba? Nabali na noon imbis ang iro mo'y magsinikmatay, ang bana nag-asawa mo'y nagsinikmatay, ang iro na magsigana-ana ang ikog. Mo nay friendly kay ang iro. Usahay gud ang iro og ang iring magduog og higda pero ang banag asawa nag-away. Ngano man na kay matud pas Ginoo na usab man ka bisan gani didto sa kamingawan kuyog man ta nya ako may nagsigig hatag nimo maayong mga sitwasyon hasta tong katong nagdaog-daog nimo akong gipangsilutan ipahinomdumas Ginoo ba pero nganong karon tuan naman ka magsigig atubang sa kong kaaway si Baal kani si Baal mao ni ang Dios nga sikat kay unang panahon nga nagrepresentar ni Satanas nya tuan naman nunoon mo didto
Ingon ang Ginoo ba, ako noon nagasigig higugma ninyo, inyo naman lang kong gikalimtan. Di naman ko ninyo paminahon. Nya naa na ra ba mo sa yuta nga akong gihatag. Inyo naman hinong gihugaw-hugawan ang yuta nga akong gihimo gipahimutangan ninyo. Ginibitang atong simbahan magsige tag ingon dinhi ato gining limpyuhan ha. Bisag kanina lang ba? Ayaw ibunal ang kanang lingkuranan. Ibunal yun. Naagi magbadlis-badlis diya sa itong mga bangko. Sinaw ra ba kayo ng bangko? Tanawa, di ba na mga garas-garas? Bantay mo. Naapagi mo bilin sa mga tissue, mobilin sa mga mineral water. Kana bang, di gyud kayo ba ka-feel ba? Kay lagi, why paghigugma sa naghatag. Giatiman tani kay ang naghatag ani porting daghana sobra na mga 50,000 ang naghatag aning atong mga facilities dinhi o atog yung iphontanan. Ang uban ana gabalik-balik na lang naghatag pinaagig palit og slots atong ampingan kining ilang hinatag para mo bisita sila dinhi. Apil na pud mo kinang hatag man pud mo inigtan-aw ninyo aning atong mga facilities atong giampingan. Simbolik kini sa pag-amping nato sa naghatag nato sa grasya nga mao ang Ginoo. Ampingan na karon asa man magpakita ang Ginoo, duha ka paagi ang basic: sacramental and real. Sacramental o personal, ingnon talang pagsulti. Through the sacrament and through persons. Mao na ang pagpakita sa Ginoo. Unsa may sakramento, kining misa, kanang kasal, kanang bunyag, kanang 7 sacraments. So ayaw yung usik-usiki ang panahon. Naiuban mo ingon dayon unya lang ni bunyagan ang bata ika 1 year. Ngano man imong gilangan ang pagpakigambit sa Ginoo pinaagi sa sakramentos bunyag. Na ang gani uban bunyagan tiguwang na. Nga naman, wa lagi intawon kasabot na kini ang mga sakramento mao ni ang pagka-encounter natos Ginoo. Mao na ang presence of Jesus. May uban gapuyo-puyo. Nganong gapuyo-puyo mamo? Ingon, di sa mi pakasal pa dir kay wa pa mi budget kana ra bang kwarta dinis kalibutan. Mao na si Baal sa ilang panahon sa una. Representative sa yawa kanang kwarta. Bantay mo ana. Kisa maro inyong gihigugma si Baal o ang Ginoo. Kinsay nahigugma ni Baal or ni kwarta ta sa kamot. Tanawa, mga bakakon lagi gid mo. Kinsa dinhi ang dunay utang sa kamot? Ay pamakak. Nganong nakautang man ka? Kay kwarta ang imong gihuna-huna. Na, guwap aon ta ka makautang sa to pa, gasalig kas Ginoo. Utangon day ng Ginoo day nga di mo na utangon ang kwarta raman. Mo na kay nisalig mong kas kwarta, ngutang ka. Kinsa dinhi ang maningil og utang sa kamot? Wow para bagyon. Ako lang ning suwayag testing ba kay usahay man God ang atong gihigugma si Baal, ang material things, ang idolatry, ang mga dios-dios nga gituhuan nato nga manluluwas. Di oy, ang Ginoo mo ay manluluwas. Mo na ha, sacrament. Ikaduha, ang personal presence of Jesus, siya giga-declare ani. Ako na sa ning gisigag balik-balik. Unsay inyong gibuhat ngadtos labing ubos sa inyong isig katao, mao'y inyong gibuhat nga ri kanako. Daghan kay nato dili ka kita Ginoo diha sa mga tulisan, diha sa mga kawatan, diha sa mga drug addicts, diha sa mga piniriso. Daghan kay nato nga di gyud ka kita Ginoo diha. Kinsa din hininyo nga inikakita ninyo drug addict, moingon din ka ni ana si Jesus. Sige, tas kamo. Tanawa, di ba wa gyud?
Ano man, ang inyong ito, hala, mangawat. Uy, ang yawa, ang animal. Balikason pa. Hala, si Jesus ba yan? Naingon siya, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsay gihimon niyo sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Timad ginagmaayo. Kinsa man ang taong tinuod nga malipayon, tinuod nga kontento aning kinabuhia, kanang makakitag Ginoo diha sa labing ubos. Pero imo ganing daog-daogon ang labing ubos, kita gyud kag yawa ug mahimo sa kang yawa. Timan gina. Unsa may imong naong kahadlukan, kalisangan. Pero kanang nahigugmas labing ubos, sama nila ni Mother Teresa, St. Francis of Assisi, San Roque, St. Ignatius of Loyola, nila ni San Vicente Ferrer, nga nahigugmas labing ubos, pagkaninduta, ato kong gihimo ag mga larawan. Gi-accuse na lang gud tas mga kanaganing mga laig tinhuan nga Dios kuno nato. Dili oy, models na nato sila aron pagtudlo, pag-remind nato nga nakakita sila Ginoo dihas mga taong labing ubos ug nindot kay sila gibilin sa kalibutan. Karon ubay-ubay namang yung pari nga matay sa kalitlag kamatay, nagihaya pa man gani ang usa na mo kaigsoong pari, no? Si Father Bobby Paraguya. Kami si Father Ligio, katabi-tabi sa mi gabi, kita ka ani classmate. Ako tingali maun na classmate kay manghod man kanako hapit mo napo katuig. Siya bitaw, no? Basig ko ano ko ako say siguro mo una sa kanako ani. Pindi lang og kinsa niya makauna nato anig hunong ang kasing-kasing. Siya, sige pa-check up kada tuig, sige pa-check up. Ako, 5 na katuig, why check up, mukalit lang yan, period. Pero mao ba na atong hunahunaon? Di oy, ang hunahunaon, unsa may imong gibilin sa kalibutan. Si San Vicente Ferrer, nindot kay gibilin. Si Pedro Calungsod, nindot kay gibilin. Lorenzo Ruiz, nindot kay gibilin. Bishop Chopilo Camomot, nindot kay gibilin. Kita, unsa kay atong ibilin? Depende, unsay atong nakita. Kung kwarta ragi atong nakita, ang ibilin nato sa kalibutan, yawa-yawa. Pero ang atong nakita din ni Ginoo, magbilin sa taog Ginoo sa atong mga katawhan nga gihigugma. Una, karon, apil tang Bishop Chopilo Camomot, kay gibinlan ta niya Ginoo pinaagi siyang kinabuhi. Una na, palit dayong slat dayon. Anawa, sikag palit og slat, imong kinabuhi, mag-anam ginagkanindot. Daghan na kay ni testimonya nako sa sigig text nako, pader sa una di jud ko kaako paghigugma ning akong bana nga 10 years naming gi-abandon to anas iyang kabit. Lamiag yung patyon pader, di bisag paghisgot na las iyangan, di gid nako mahimo. Pero karon pader mura ko gimilagruhan. No? Sige kong palit sa slat pader, nahigugman ako sa akong bana, apil pang iyang kabit, nakasabot nako nga sila di ay maoy akong kanaganing kahimanan para ko mabag-o og malangit. Ala nindutan ako, sige pangabit pa more. Di ba nindot? Kamo di mo ka feel ano? No. Di no. Natanawa. Man gud mo palit og maayong slat, palitin yung maayo, di ba? Naagoy usagod, napatoy katawanan kayo nga niingon pader para pud ni sa kabit sa kumbana ang slat. Nganong palit man kay sa para sa healing graces nila nga dili na unta magsigig pakasala, muundang na untas pagpakasala. Tanawa, ang iyang pagampo gihimo niyang sakripisyo, palit og slat, nakupag kanindot sa ilang mga na-experience. Nga naman, kay nakakitag Ginoo. Muna ingos Kristo, bulahan ang inyong mga mata, kay nakakita. Bulahan ang inyong mga dunggan, kay nakadungog. Sige, katong nakakita o nakadungog, manindog ta. Mga igsoon, ihalad nato ngadto sa Dios ang tanan natong panginahanglan, sayod kita nga mamati siya og maluoy kanunay kanato. Muingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, magpabiling maligon sa Ebanghelyo
o magpadayag niini ngadto sa tibuok katawhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong nasud mahawas na sa mga kalisod o makabato na sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga mag-uuma makatagamtam ug maayong abot aron ila kining mapaambit ngadto sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nagkatibulaag nga pamilya magkahiusa na pagbalik sa sabakan sa Ginoo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga mihalina makapahulay na sa langit nong gingharian, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Labing gamhanan ug mahigugmaong Dios, among gituboy kanimo ang among gikinahanglan, dawata kini kay mapaubsano namong gipangamuyo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagdaygon ka Dios, amahang langit nun, ningka sa damong mga masalay pon, ang panubino nga abot sa yuta, ginama sa kamot sa tawo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, ikaw ang naghatag kanamo nining hingpit nga sakripisyo, dawata kini maingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, ang gasa nga among gihalad alang sa imong dungog ug himaya, magdala unta og dugang kaluwasan alang kanamong tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya,
duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Arsobispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasad kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Stay with me, Lord, that I may never forget you. Stay with me, Lord, because I'm weak. Stay with me, Lord, for you are my life. Stay with me, Lord, for you are my light. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, my Jesus, in the breaking of the bread, the night which disperses all darkness, the torch that sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, to show
Magampo kita. O Amahan nga maluluyon kining mga misteryo, maghatag unta kanamo og bag-ong kadasig, ingon man magdala unta kanamo og bag-ong kinabuhi diha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkakita sa Ginoo. Divine, to see the divine presence. Ato lang paningkamutan ang paghigugma sa mga sakramento, labi na ning santos nga Eucharistia, o labaw sa tanan ang paghigugma sa mga labing ubos, kay naa diha ang Ginoo. Salamat sa nahigugma og miila nga kita karon mapaubsanon nga nangayo og hinabang para sa Thanksgiving Mass ni Venerable Teofilo Kamumot, ang namalit sa atong HGVTC slots. Dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot na og 3,510. Unya dito sa DST community, niabot na pod ang ilang halin og 539 slots at total of 4,049 slots. Pakpakan nato ang namalit ni ini. 2,951 na lang ang kuwang. 6 days more to go. Mahalin pa kanig horot. Siya rosag dili, no? Atong paspasan, ha? Nya naaday ko special nga announcement kay maluoy pod ko sa mga bisita dinhi. Daghan naman gyud mo bisita kay makikita nako, labi na mong mga online parishioners nga masuroy dinhi sa Cebu. Palihog lang og tawag usa sa akong sekretary or mga secretaries, mga numbers, mga contact persons nga naa diha sa aning atong online mass nga atong ipakita. Kontaka usa before mo set og time nga moanhi dinhi kay basig di niya ta magkita. Namang daghan kay moanhi dinhi niya. Nikon maingon din ako mga kauban dinhi kumbinto. Pader, diri taga Manila, diri taga Mindanao, diri taga inana ba, diri patoy taga Canada, taga Australia, gikan unya ni bisita wa jud ka makit ana ba no? Wa man gitaon ko magpundo diri, sige maning lakaw sad. May nang maset aron kun moari mo ingna dayon nga anang adlawa, anang orasa, pwede ba? Yan, pwede gani. Magkita ta kung di lang mo mga matay. Di sad ko mamatay. Magkita kita ang panahon na. At least ba nasitdaan. Kontaka lang ang atong mga contact persons, labi na ang mga sekretary sa ato dinhing parokya. Salamat. So kaming duha ni Father Ligio mo'y muhatag sa final blessing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Hanausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Mangluhod. Salutaris hostia, veceli pandis ostium, bella